Ikaw, salamat kaayo sa mga suporta o nagpawil sa maong selebrasyon. Kaya dili jud namo sa tawag. Dili jud namo matuki ang inyong mga paningkamot o sakripisyo sa pagpangandam ni ini nga ceremony. Kay medyo biday lalim no? Medyo katulad ba? Pero medyo ko to. Nga andam kaayo pinasingkasan kaayo mga tabang sa prepares na utan na mahimasay isa-isahay kayo i asa isod kaayo siya himuon pero mas labaw pa day ang amo ang nakita day nga resulta sa amo ang expect nakita ko jud ko na ako na lang inihimo ba kay wa man gud tanagot man wa na kailangan na sobrahan na oo kana lang mabutang bisag kaan lang dako na kay ko pasalamat kami ubaan na unya ug sa mga tugihan kaayo nga mga ansyano ug mga ministerial sa among kongregasyon salamat kaayo sa inyong andam nga musuportar sa amo ang mga plano ug mga suggestions sa nga mas makaayo aron mas nindot ang flow sa maong selebrasyon ug ang mga assurance usab nga mas dako kaayo og responsibilidad sa pagpangandam o aron imong haksa ni donate ang mga nitabang